Say good morning. Good morning, Pa. Good morning, Lucas. I love you. Was Mama in the tent? Yeah, sleeping. Mama, oh. Sleeping with Mama. Bugnaw kay dili, guys. Yeah. Gamit gid ang mga kinakusgang habol. How are you? I'm good. Did you sleep well? Huh? Yeah. My Papa's flashlight. boy came. Turn it off. Oh, sorry about that. It's okay. Nah. Sorry about that, right? It's okay. Just use for the dark. Out sa si Papa, ha? Mangihi sa kulok. Okay? Stay here, okay? Gawas ako, guys, kay Kayon kay ko. Mangihi sa ko. Hello, guys. Ug namango namin, no? Ug ang amuang na kuanan is musuroy mi diri. Among trip karon. And mo na siya i-view diri ni Kabunta, guys, oh. Di na mga campsite diri, guys, mga silingan na mo didton mi. And apod diri oh. Nice po na ilang sit up, oh. Ilang table na ay kuan ay tabon. So daghan po mag-camp diri, guys. Nice po lang sit up, oh. Ay coral. Eh po do, biya po na yung style, oh. Kaya nasa ibabaw sa truck. Sinasakyan na, no? Yung tent. Sa likod. Muna ang kuan, host. Dre, host. Muna ilahang kuan po. Tawag na trailer. Camper trailer. Harang view, oh. Nice kayo. Una ba yung mga tago-tago po dahil, no? Di gini mo makita ang uban nga aday kuan day ba campsite. Gani tama ning campsite anay pre, pila gani ka buok? 20, no? 20 cup. Oo. Ubay po doy. Be careful, look, ha. Do not touch anything, look. Si Lucas, oh, happy kay siya, oh. Kani pabangan, eh. Indie campers. Oh, katong ito Camp California ba to? Pwede po dito mag-abang, oh, yan, guys, oh. May pang-abangan, good. Pila po ka ng per day na, no? O, maura siguro green tack fire, eh. Minana. Nalay gamay, additional. Tako po nila sit up, oh. Isa ka pamilyahan, gid ba? Puno-puno gid ang conference, no? Campsite, no? Daghang yung tao already di, eh. Karon puno karon. May bakante. Gani. Gahapon na. Pulibok. Lucas, happy kasi siya jogging. Sayo pa lang sa buntag, jogging na. Kapuyon juga niyon niya dyan. Tulog juga sayo. Matulog gini sayo niya. Sayo gini dukaon. Sa balay na po na siya mag-kiat-kiat. Kami ni RR, kapoy na kayo. Kapoy sa biyahe. Siya, pero tidak po pira. Sayo pa man, napapay udto. Nagbiyahe na to sa udto. Tuwag na siya.
Mo din yung hiker biker site dia ila. Nga dia bushes na dia. Ubos ila dia. Para sila box na metal ba. Pila ka bukoy? 1 2 3 5. Oh, iko to. Pang hiker o biker nga campsite. $27. Abot mo siguro nag-30 di ay. 30 kita, 30 nga to. 30 din eh kay. Kailan kay 20. Tama ang si 32. Honestly, yung mga bike katong trail dito pre nato pwede to bikan or walking Sa ra to. ubos? Oh. Walking ra to. Walking ra Wala to. yung kasulod nito pre. Pero na yung mga bata na nakanaog ganito, kita ko sa YouTube. Hey, come here. Minani niya ha. Not our place. Naog dito? Mm. 33. Come on. Go in this one. Let's go. They are far from us na oh. Dili man naman itong kahoy guys. Nagsugdon na mo kagabi nag-fire kuan mi. Campfire. Na. Tag 15 ang buok. Silang kahoy no. So mo na to guys, nalibot na namo ang area. Actually sila Janet nalibot na nila kagahapon. Ako re wala nakasuroy gid dire. Mo nagkaron nila akong giubanan no. And wala ko kabalo kung asa mi sundan ni basig mo naog mi ato may trail. May wala pa man daw ka naog sila dito sa LG Globin. And oras de karon guys is kuan 7:16 no. Sulod tas trail. So musulod kami sa trail. Don't touch that one. That is very much. Okay. Don't touch that one. Be careful ha. Be careful, Papa. Cover your hand. Cover your hand. I will carry you look. Very big. It is big. Chippy. Carry Papa big. Okay, Papa. It's me. Gumaya di dalan sila. Wow, look at the ocean. Nice ocean. Why the ocean too messy? Lot of seaweed. Too Ah, may cold dalan in rin, no? here. Ay, nahinar gid yan eh. Too cold in here. Too cold. Yes. Oh, it's okay, it's okay. Don't be scared. We're stuck. We're stuck. No, we're not. One pile of glass. One the glass. Glass. A pile of glass. Yeah. So, namalik na sila dyan. Ito si AJ, si Lucas. Nalisod mong dalan rin oh. Explore na mong lugar paring Lubin guys. Mo din iubos sa itong ano? Campsite no? Diya mo na mong campsite guys oh. May kahoy. Ito yung giding habugan eh. Atay ko under yo. Agita ni suba-suba. Tabo na ito yung dalunggan bigi. May mga katul-katul nga kuan ba?
aktol mo kay itong poison oak guys, mo dapat si mong panit ba nang kay likay gini aning mga sagbot kay suong tadi ha. Sumuk niya ni. Oh. Nani nyo agian? Awan na, dagat na. Dagat na. Abot na dyan bis dagat. Oh. Kuya pong formation sa bato. Oh. Wow. Nice yung view. We made it! Yeah. Asa ka to sila? Oh. Wah. Batuon lang sa ining naog. Medyo lisod ang iyang papadulong dere. Pero ang kapalit pud niya, ang ilis pud sa kalisod di ay nani oh. Oh. So, ang klase yes bato no? Gagurub-gurub man siya no? Maabot yung siguro ang dagat dire no? High tide. May sumpay sa ko ano, itong suba ka ganina. Pwede ka maligo diha? Dito? Nice eh. Hmm. Diya mamigikan oh. Naog mismong bato. Pedong dire. So namalik ni guys no. Maka namin diya. Pagtambayan na mo ganina. Dayon subayo na mo ning kuno. Kaning batuha nga naibangag sa tunga. So mo na ni siya guys. So ang kuan. Itong bato nga naibangag sa tunga. Ano ka nabangag ni siya pre no? Sa hinampak siguro sa balod no. Sa gadugayon na. Gahulat ka tos lang natos babaw ka. Kuan ulit oy. Balik na guro to no. Oo. Adir nagtanaw-tanaw to sto adir dito. Dalan po na diya oh. Kandalaan na siya guys. Subayon ganyan mo ni siya Highway 1. Padulong na siya dito sa kuan. LA, Los Angeles. Pinakagawas niya San Luis Obispo. Ang pinakagawas ano eh? Dagin magsugod ang Highway 1. Dili siya sumpay ganyan dito sa kuan. Dito. Gawas mo sa LA. Ay ni gawas mo sa San Luis Obispo. Una to magin ka San Luis Obispo, Ventura, padung na. Mo na tong dala na. Oh. Kato ng Highway 101. Oh, kato. Highway 101. Sumpay na rin siya dito dayon. Gusto talagba ka. Subay ni paring luben dito guys oh. Tahong pre. Kita siyang tahong. Tahong? Daghan? Ay, kanang nasa bato. Daghana, inana din na sila no. Magpundok-pundok din na sila. Na ba kay manguha na diri no? Wasla kay lana. Ang manguha na ana kana dili gid lokal kay ibaw sila. Mo na kanang muscles. Oh, banda. Ano makita na ta buligas ko. Mo gani. Black ba? Oh, Oh, ba? tahong gyud. Tama gyud. Gamay nga pundok. Kana gid sino kay kuan gid no? Kasugan gid duha ka adlaw na. Daghan gid na siya. Oh.
Kita kayo sa gagmay ditong tahong guys. Kung naagor tayo lugit, no? Lugit din na ba? Scraper. Oo, pwede. Tom yum soup. Napabiyak to, di ba? Sakto di kayo na. Isaog na limon niya. Tama, ginamo dahil may tom yum kagabi ay. Pwede kayo. Okay guys, so Kung ibaw lang ka manginas Pilipinas guys, kakaon yung diri sa US guys. kung kaila lang dyan, ako o dyan ko kaila, batay, zero balance yun. Kuha lang may ebidensya guys. Uli lang namo guys, kuha lang may kusa. Pakita namo nga ni nani dire. Isa lang no. Kita ta ka na no. Pwede rin na. So malik namin guys, no? Malik naman dito sa muang kwan, campsite. Kita lang tayo niya guys, abot namin dito sa babaw. Kita naman mo sa dalan dire kung asa mi nangagi. Kamang-kamang yun guys. Kamang na pud mi ani. Balik kamang-kamang. So sige. Peace. Hello. Hi. Boy, I have something for you. Wala nang subak na kuan, kumyan. Kita mi tahong dito. Gapundok. Ana lagi. Gang kayo. Sampol ra man ako kay basin bag dili ba pwede magkuha diri mga Amo pa ni. wildlife. Kaon siya itlog ar katunga. Then kaon na po siya cheese crackers. Gutom na siya. Wow, very good. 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 Jogging be. Gone. Oh, really? It's broken. Mag-ilis ako dyan. Kay katul niya akong ibang suot. Isumok ko dito sa may kwan, Kalibunan. Is that Crocs? No. What's that? It's sandals. Ah, it's sandal. Dire na to butang mo. Oh. Oh. You're so funny, Lucas. It's too cold. Slide mo gud mo. Cold. Freezing mango. It's too cold. It's too cold? Freezing mango. May I try? Gusto Ayun kahintay sa mong boosting da. Little boosting. Go. Aslom na siya gamay. Mauding reklamo siya gamay. Ikaw ang sa hinog na. Tamis man na siya na naglaso. Pagkuha lang sa hinog. Yan na ref pag yun. Oh, Murag, Gubag-gubag yung namus kaslom dyan. murag ice mango. ma-prevent ang iyang kuhan ba? Oo, dapat painit-initan siya gamay, no? Kakaon niya kung di siya. Guba-guba lang yung nawong. Mamahaw ta guys. Paring lubin ito. Si Lucas. Mana man siya kaon. Kami na po sunod. Yeah. So karon guys kay mulakaw na no. So yeah, kita-kits na lang tayo dito niya kay mahapit ni sa may katong overlook ba nga bridge. So let's go. You're in your cup holder. Turn right, then take the first left onto CA1. Thank you, baby ko. Where are you going, Papa? We're going to Bixby. So guys, naabot na may sa lugar no.
dayon si Lucas kay nakatulog. Mo na siyang view dire oh. Makita dire ang kuan tulay sa kuan katong Big Creek Bridge, no? Ano siya, mo siya view dire guys. Amazing kayo. Na siyang tulay Big Creek Bridge. Narang yun siya sa daplin sa dalan. History nila guys, oh. Pagbuhat nila sa tulay. So morning klasiyas bato de siguro, no? Sample, no? Maayos lang kay preserve gid nila ba. Paggama ni sa Kani marag Pfeiffer na. Ay, oo, kanino? Hindi mga isda nila, oh. Dagko lami mo yung tulahon. Landslide mo ni itong landslide karon. Dili pa. Mao no? Di, 2000. Dili i-build na siya, pero historically prone to landslide and rock falls. Na-close mo daw ni 3 years? Oo. Ang Highway 1. Okay, Bixby Bridge. Bixby Creek Bridge. Kana na po sunod na toon. Hello guys, nabot mi diri sa may Bixby Bridge, no? And nag-park lang mi diri sa may daplin sa dalan. Pero manabok na miyan eh. Muna diyang Bixby. Nice kayo, no? Iconic bridge. Tumigikan guys, no? Kakuan, babaw ng dalan. Put this here now. You see that? Yes. Bulga kayo, no? Squirrel won't Solido kayo ba yung kuan mo, pundasyon. And banan po sa manindot na view. Nice king view, pre. Ay, bird poop din na nasa bato or ng puti. Ah, kanang puti. Oo. Ah, I want to wear my bird poop din na di ay. Bantu ra ka puti siya, no? Kato siguro ng mga seagull, no? Oh. So human namin dito kuan guys, picture no, sa may Bixby Bridge. And karon padulong mi sa Lucky stuff. para magpagas. Put the stuff. Para magpagas mi, tapos pumanog gas, magsabot na din mi kung asa na mi padulong or na pa ba mi hapitan or diretso na mi panguli, no? California Avenue Seaside. 555 kana. Oh. Kani? Karang Kani? una. So, yeah. Kita na dati guys, umabot na mi. 23 minutes. Starting route to Lucky. Okay. Abot namin diri sa kwan guys, sa Carmel, no? Diri sa Lucky. Itong ganian na mo before may niadto dito sa kwan, sa itong campsite. And paggas ko daan para unya tuloy-tuloy na among biyahe. Ang ilang gas karon is 5.8, diba? Regular. So yeah, salamat sa Ginoo nga nabot ni diri, no? Thank you Lord Jesus. Alright, goods na. Park sa talit dyan, kaya mangihi na po ko sa sulod. Kayon po ka? Sige. Baby, kasi kayo ang punas baby. Oh, pahiyon po natin si Lucas. Hi, Tito Ben. Hi, baby Lucas. Okay guys, manulod mi kay magamit mi restroom. Mura man is like Save Mart. Di ay? Grabe tayo. Oh. What?
I want a balloon. Dili na katong Brussels, unsa? Dili no? A balloon. Ha? Uy, that balloon is not kuan. Is for design only, not for sale. Karon guys, ang sunod mo doon is ang Carmel by the Sea. Muhapit na daw mi dito. Monster trucks. And dito may mo kuano, kaon. Monster trucks around. Ah, really good ni Lucas eh. Trucks. Sige guys, kita lang daw niya. Abot na mi diri sa kuanday guys no. Dili diri sa Carmel by the Sea. Uy, sa baa ba ni diri? Nang dili ayos diri nga balay guro. Balay ba ni or sa ba ni? Murag castle. Dili di siya Carmel by the Sea guys. Kuan di siya Carmel Beach, no? And iso di yung parking diri. Puno-punog tao, daghan mo nga ligo. Daghan pong mag kuan di ba? Naglakaw-lakaw sa dagat. Dagat dyan. Uyawag design in Blaya dyan, no? Mura magkaning kuhan. Anong balay sa Lord of the Rings ba? Ang dutas sa kuhan eh. Dagat eh. Bugnaw kayo, no? Tugnaw kayo ni ba? Right in the beach. Pa ito ni jacket ng baby. Ano ba tayo happy? Bitaw. Dagat yung baho, no? Ay, dili tayo ganihan ng kuhan di ay? Ang labay kaya ka na nakahinungdo mong kuhan na, oh. Ano na ibabayi ng statwa. Kaso mo rin ba agad? No. Oh, tinuod jud. Aso gali. Naagi di ay. No, Jud. Bugnaw gid diri di ay. The waves are too big, look. No? But I want to go in the ocean. You want to go to the ocean? Yes. Later lang.
We need to wait for Tita LG and Tito Luben. Tawag sa kay Megan. Sige, sige. Mommy, Nice kayong mga quandary guys. Mga structure sa building sila, mga balay ba. Eh, mga unique. Naog ta dire? Okay, let's go down. we're going down the hills. Careful ha. Yes. There's a seagull oh. Where? Oh. There oh. See that? Seagull. Shoo. Why do like this? So that the seagull will not fly on us. That's why I told the seagull go shoo like that. This snow. This is not snow. This is sand. Sand. Yeah, Ew. This is a mess. sand. This is a mess. No, it's not. Dito sa ubos. Be careful ha. Namadtos yung mata ha. Snowy balls. Pino kailang balas ba? Dili ni maway katong kuan, tong piper, tong purple. Oh. Iyang kuan oh. Nipis kaay siya. Yung balas. Pagantod karon guys no, gahulat pagyapon mi nilang Luben and LJ wa pagig sila kitag parking. So usam tani. Anak isa dyan, pwede pakanon na daw na to si Lucas. Pakano na to siya dire? Sige, kuhaan sa na akong pagkaon. Sige, kuhaan na kaldiron dako. Kaano ako dire? Kita nagi sila parking. Amo naka-park. Aw. Lah, huli ni nila. Oo. Ku ano? Induto eh. Oh, kubantay yan eh. Nadisli huli di eh. Dako kay ng isa. Unsa ka ng isda ah? Grouper? Oh. Nice ya. Napulapo mo na ito ano? Lang minute ra daw. Nice eh. Nice ang lugar. Kuyaw. Mabalay man daw. Kuyaw kay mga balay no? Balay na no? Oh, kani murag bago ni sa renovate. Hotel na. Ah. Mga dato mo muyo diri no? Milyon ng balay na dito. Hindi. Kani mga worth ni mga 2 million. Grabe. May ka na balay niya. Gani. Ay sa kabalay dos na puro glass. Ako yung kasong kanan. Ha? Ako yung kasakanan. Magkuha man pug ko sa mo ah. Tara yung sakanan nga to, tro. Oh, tara man di ay. Ilapas naman ikaw sige pre. Lapas ko sa maskinan da. Magkuha ko pagkaong Lucas, sabi siya pagkanon. Naka man noon sila noon. Ingon siya gusto siya maligo. Oo. Kuya sa itong mga batang naggandagan. Guniti siya na. Nari ni guys, si Lucas. Ano. Di siya gusto maligo? Di siya gusto maligo? Ah, bugnawa oy. Yawi bugnawa sa tubig oy. Don't go there sa Kwan Look ha because the wave is so strong. Kami ba? Nipis kay mga balas no? Pino kay ba? Ito ko nang kuha. Diyan eh. Ah, Carmen. gaso kung ba bang Lucas si ginhawa oh. Bug naman. Gani. Biyan sa look imurag. Oh, Ilang. no, don't go there. Walang kuptar ako sa Kay madala niya ka sa balod. Debbie, the shark will come out there.
guys. Ug nanaka nami. Kay action magtaligsik ko dito. Dayon sunod na mo ngadto ni sa kuan ilang simbahan diri no sa Carmel. Mabisita namin dito kay di mo daw mi kasulod karon. Kay nara sila kuan ba kanang adlaw nga i-open bitaw siya. So dito namin sa gawas, muli lang mi dito sa Itsura. So kita na ta dito guys. Bye bye Ocean, see you next time. Turn left onto Ocean View Avenue, then take a slight left turn onto Bayview Avenue. May pili sa church dyan. Kaya narami na rin nagparking sa kalsada. Hi. Then close din sila diri og Monday and Tuesday. Ang open nila diri is Wednesday, taman og Sunday. Tunong manggod pod nga Lunes karon. Nice po doon. Sila little garden there. Lindot yun. Mura siya o ganang kinaraan ba nga style simbahan. Dali rami kutob sa gate. Sarado gupudang lang ko parking. Pasudlan. Dere ta kutob pre. Dire lang ta magampo. Moniporma diya sa sulod guys. Ako lang gilusot ng ako ang camera din sa kuan. Silang gate. Na mo na itsura sa church. So nice good. Minaraan kay lang simbahan. Sa kanila lang itong balay, nasilingan lang ito. Duwal ta simbahan. Mingaw ang area no? Gwapo juga dito kung ako, dito ko pa-retire na. Hindi ko mo retire sa Pilipinas, ari ko retire. Hindot no? Hinlo kayo. Hinlo. Ari ra ko. Bibo kanang nindot lagi lugar o ambience ba? Way init, di pud igang, sakto rin kayo. Kanara 60, 70s pinakataas. Ana gid no? Tara to cellphone be, ano to ko cellphone. Kuan karon, ang iyang temperature 71. Pinakaubos niya 59. Pinakataas pre 72. Nya Siyo po ko na po. kita na po ta sa sunod na po natong lakaw asa man ganita. Muli na ta. Miss you already. Bye-bye na. Bye babe. Yeah, pre, thank you kayo. Thank you. Salamat. Salamat sa inyong pag-guide sa among first camping. Tinaot dili mo mapulan. Dili ay. Aw dili na mausban pa ba? Ang Osman. Bye, Wato Jay. kaming simple balik ng Bye. simple. Ngita siguro may kape. Yeah, guys, dire na lang punta kutob, guys. Maraming salamat sa inyong pag-uban kanamo kanunay, no? It's your boy Aritoy. Yeah. Peace and I'm out, guys. Amping pumunta nandiya, guys. Yung amping sa midire. Kita kits. So, mo to guys, no? Kung naabot makatamang din sa tong video, daghang kayong salamat sa inyong solidong pagsuporta, no? And hinautong ta nga nag-enjoy ra mo sa ato ang vlog karon. And gusto lang na akong i-share ang ako ang overall experience, no, sa amuang pag-camping. Sobrang nag-enjoy ko kay laing memories na sad ang among nahimo uban sa akong pamilya o siyempre sa akong mga friends sila LJ and Lubin. And karon samtang nagbiyahe mi ani pauli guys, dinhin na lang pod nako isingit ang among mga pictures
So yeah, bye for now guys, and see you in the next one.